Labihan ang kalipay nga gibati sa tanang child development workers kan CDWs gikan sa nagkariyang lungsod ug dakbayaning lalawigan nga maoy napili nga mahimong benepisyaryo sa laing 18 ka unit nga Bambi Smart TV niadtong Hunyo 20, 2022 ato sa sinimanang pagpakayab sa nasudnong Manila sa Kapitolyo Provincial. Ang maong ikepo nga galamiton kaayo sulod sa Matag Child Development Center gitunol mismo nila board members Gerardo Buboy Sabal III ug Kerwin Jessel de Villa nga maoy nahimong representante ni Governor Bambi Imano uban sila Provincial Administrator Attorney Jocelyn Luod Mateo ug Provincial ECCD Officer Miss Meriden Lilay Ukot. Isa si CDW Miss Helen Tagupa nga taga Barangay 18 sa Hingoog City ang napiling makadawat sa maong Smart TV nga mihatag mensahe pasalamat ngadto na sa kagamahan ng probinsya sa Misamis Oriental labi na kang Governor Bambi nga nahimo nilang inspirasyon tungod sa paghatag katumanan sa ilang mga gidamgo nga paglambo sa natad sa early childhood learning. Daghan kaayo among pasalamat kang Governor Bambi Imano dili lang sa iyang gihatag karon nga Smart TV kung dili sa mga proyekto usab nga iyang gihatag sa among tagsa-tagsa ka barangay. Mahigugmaon ang tanan daycare workers sa Hingoog City, Misamis Oriental ug mapagarbuhong mopasalamat kang Governor Bambi Imano sa iyang tabang. Kahinumduman nga duna nay nahatag nga 32 ka unit ni ining Bambi Smart TV ngadto sa giilang outstanding CDW sa milabayng selebrasyon sa National Teachers Month lakip na pagbutang sa maong kagamitan sa mga bagong natukod nga CDCs. Sulod sa katuigan, ubos sa administrasyon ni Governor Bambi Imano ang sektor sa edukasyon wala gayud napasagdan. Gani milampos na sa daghanang pagila sama na lang sa pagbantog sa amahan sa lalawigan isip ECCD champion. Pamatuod nga nagsilbing sumbanan ng edukasyon agig paghatag dakong kontribusyon sa kinatibuk ang paglambo ning lalawigan labi na sa mga kinabuhi sa kabataan. Kauban sa Edgar Abejo sa kamera, ako si Lambo Rajian Amor Maygay alang sa Miss Or Balita.